Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa atong pag-ablihon once again ang atong Biblia sa Mark chapter 13 verse 9 hangtod sa verse 20. Apan sa dili pa once again akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. ug happy birthday usab sa ako ang Manoy J. Faith Hangad June 12 ug sa akong kapikas sa kinabuhi nga si Mary Joy June 16. Salamat sa Ginoo sa paglugway niya sa kinabuhi sa akong igsuon ug sa akong misis. Mark chapter 13 verses 9 hangtod sa 20. Ang giingon dinhi, busa pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tawo ug dad-on ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinagoga ug moatubang kamo sa mga pangulo ug sa mga hari tungod kanako aron pagsulti kanila sa maayong balita. Apan kinahanglan iwali ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan ug sa panahon nga dakpon kamo nila ug dad-on ngadto sa hukmanan. Ayaw kamo kabalaka kun unsay angay ninyong isulti ni anang higayuna. Isulti ang angay ninyong isulti kay ang pulong nga inyong isulti dili man inyo kundili iya sa Espiritu Santo. Itugyan sa mga tawo ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan maluwas gayod. Unya makita ninyo ang makalilisa nga talan-awon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Ang magbasa maoy mag-igo pagsabot niini. Kadtong atua sa Hudiya kinahanglang mudangop sa kabukiran. Kadtong tua sa atop sa balay kinahanglang dili mag-usik og panahon sa pagkanaog aron pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay. Ug kadtong atua sa uma kinahanglan nga dili mo pauli sa balay aron pagkuha sa iyang kupo. Alaot gayod ang mga mabdos ug ang may mga masuso ni adtong mga adlawa. Busa pagampo kamo sa Dios nga dili kini mahitabo sa tingtugnaw, kay ang kasakitan ni adtong mga adlawa labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahiaguman sa kalibutan sukad kini buhata sa Dios hangtod karon og dili na gayod hitupngan bisan kanusa. Apan tungod sa iyang pinili nga katawhan gipakubsan sa Ginoo ang gidaghanon sa mga adlaw ni adtong panahona kay kun wala pa wala untay mahabiling buhi. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So once again mga kaigsuunan, aduna lang kitay review nga pagabuhaton sa mipahawa si Kristo sa templo kauban ang iyang mga disipulo. Adunay usa ka disciple nga naghinambog or nagpasigarbo sa kaanindot sa templo didto sa Jerusalem. Apan ang tubag ni Kristo iyang gipadayag kanila nga moabot ang panahon nga ang Judaism nga relihiyon mabungkag, matumpag mga kaigsunan ug ang istruktura sa templo didto sa Jerusalem mabungkag usab, matumpag ug ang tanang mga bato mawala sa dapit nga gipahimutangan niini. And of course,
Grabe kaayo kadto nga gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga disciples. Alang sa mga Hudiyo, mga kaigsuunan, ang templo mao ang bedrock or patukuranan sa tanang mga butang, ug ilang gi-assume nga kung maguba ang templo matumpag, mao na pud kini ang katapusan sa panahon. Mao nga ilang gipangutana ang atong Ginoong Hesukristo kung kanusa kining mga butanga mahitabo ug sumala sa atong gipamalandungan ni adtong miaging mga semana. Ang mga disciples usa lamang ang question nga naa sa ilang hunahuna apan sa tubag sa atong Ginoong Hesukristo adunay duha ka managlahi nga mga panghitabo ang iyang gipadayag. Una, ang pagkabungkag sa Jerusalem nga nahitabo ni adtong AD 70 ug ikaduha ang mga panghitabo sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo sa katapusang panahon. Ug sumala sa atong nakita ni adtong miaging semana, ang buot ipasabot ni Kristo niini mao ang kinatibuk ang period sa pag-anhi ni Kristo ni adtong una ug sa iyang ikaduhang pagbalik. Mao kini gitawag og inter-advental period ug mausab kini ang atong gitawag nga gospel age, kapanahunan sa ebanghelyo, mga kaigsuunan. And last time atong gitun-an ang grabe kaayo nga pag-antos nga gidescribe sa atong Ginoong Hesukristo kining gitawag og abomination of desolation. Mark chapter 13 verse 14 ang giingon dinhi, unya makita ninyo ang makalilisa nga talan-awon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini, ang magbasa maoy mag-igo pagsabot niini. O gideklarar ni Hesukristo, mga kaigsuunan, ang interpretation sumala sa propesiya ni Daniel ug sumala sa atong nakita ni adtong miaging semana. Gipadayag ni Kristo kadtong mga butanga nga hapit na gayod mahitabo. So gidescribe ni Kristo obviously ang pagkabungkag sa templo sa Jerusalem ni adtong AD 70. Ug sumala usab sa atong gi-point out ni adtong miaging semana, bisan pa og ga-describe si Kristo sa butang nga hapit na mahitabo, aduna kini elemento sa pagkaanino sa mga butang nga umaabot lampas pa ni adtong AD 70 ug magpadayon kini hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So gidescribe ni Kristo ang kondisyon sa kalibutan sa kapanahunan sa ebanghelyo. Pero gipadayag usab ni Kristo nga magkagrabi kining mga butanga sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, sama kuno sa babayi nga nagbati nga hapit ng mga anak. Kung hapit ng mugawas ang bata, magkagrabi ang sakit nga nabatian ni anang inahana. So the last time nga atong gihisgutan kining abomination of desolation nga gitagna ni propeta Daniel, atong nasabtan nga sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, magkagrabi ang intensity niini. Ang pinakaunang fulfillment, mga kaigsuunan, or katumanan niining abomination of desolation nahitabo sa kapanahunan ni Antiochus Epiphanes ni adtong 168 BC. Ni adtong nagpatukod siya pagano nga altar sulod mismo sa templo ug naghalad siya og baboy ni adto nga altar. Ug giband ni Antiochus Epiphanes ang Judaism ug ang tanang mga sacrifice sa pagsimba sa Dios, iyang giband, iyang gipahunong. So mao kadtoy unang katumanan sa abomination of desolation. Apan matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, kadtong unang katumanan anino ra di ay kadto sa mas grabe pang abomination of desolation nga muabutay. Ang giingon sa Matthew chapter 24 verse 15 to 16. Unya makita ninyo ang makalilisa nga talanawon nga giingon ni propeta Daniel ngan magtindog sa dapit nga balaan alang sa magbasa sabta ang kahulugan niini. Unya ang mga tawo nga anaa sa Hudiya kinahanglang managan ngadto sa mga buntod. So giwarningan sila sa atong Ginoong Hesukristo nga kung makita nila kining mga butanga nga mahitabo, kinahanglang mudagan sila ngadto sa mga bungtod. Luke chapter 21 verse 20. Kung makita ninyo
nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga gunubo na kini sa dili madugay. Mark chapter 13 verse 14. Unya makita ninyo ang makalilisa nga talanawon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini, ang magbasa mao'y mag-igo pagsabot niini, kinahanglang mudangop sa kabukiran. Nahitabo kini ni adtong AD 70 ug mo kini ang pinakangit-ngit nga kapanahunan nga nasinatian sa Jerusalem. Mas grabe pagani kini kaysa ni adtong gibungkag sa mga taga Babylonia ang Jerusalem ni adtong 587 BC, or mas grabe pa kini kaysa ni adtong nagpatukod si Antiochus Epiphanes og pagano nga altar sulod sa templo didto sa Jerusalem ni adtong 163 BC. Og sumala sa kasaysayan mga kaigsuunan ni adtong si Tito, iyang gitumpag ang Jerusalem. Kapin sa 1 milyon ka mga Hudiyo ang nagpabilin sa Jerusalem aron depensahan kunuhay kini, pero silang tanan nangamatay. Wa sila mutuman sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Mark chapter 13 verse 19. Kay ang kasakitan ni adtong mga adlaw labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahiaguman sa kalibutan, sukad kini buhata sa Dios hangtod karon ug dili na gayod hitupngan bisan kanusa. So sama nga ang desolation ni adtong kapanahunan ni Antiochus Epiphanes anino lamang sa pag-antos nga nasinatian ni adtong AD 70 sa ilalom sa mga kamot sa mga Romano, kadtong nahitabo ni adtong AD 70 anino ra gihapon mga kaigsuunan nga masinatian sa iglesia sa Dios sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, ug kini nga mga pag-antos masinatian nato sa kapanahunan sa ebanghelyo sa atong kapanahunan karon. Apan nagtuo kita nga ang final ug pinakagrabe nga pag-antos mahitabo kung mugutho na ang Antichrist mga kaigsuunan. Kining Antichrist mo na gyud kini ang tawo nga gitagana alang sa pagkalaglag ug siya mooy mubarog aron sa paglutos sa mga katawhan sa Ginoo sa katapusang kapanahunan. There will be a final great time of tribulation upon God's people. The church inigtungha sa Antichrist mga kaigsuunan. So, sa atong pagpamalandong ni ining taknaa, atong tan-awon ang tribulation or pag-antos in this gospel age sa atong kapanahunan karon. Ang giingon sa verse 19 ug verse 20, kay ang kasakitan ni adtong mga adlaw labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahiaguman sa kalibutan, sukad kini buhata sa Dios hangtod karon ug dili na gayod hitupngan bisan kanusa. Apan tungod sa iyang pinili nga katawhan, gipakubsan sa Ginoo ang gidaghanon sa mga adlaw ni adtong panahona, kay kun wala pa wala untay mahabiling buhi. And may the Lord help us in our meditation today. Mudangat na kita sa unang punto, ang nagkalain-laing interpretation mahitungod sa tribulation as it applies to the Church of Christ sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Now, familiar niini ang mga Christian churches nga naminaw nato karon. Ang unang opinion mga kaigsunan kining gitawag og dispensationalism. Ang dispensationalism naga-highlight kini nga sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, adunay mga sinyales nga atong masaksihan. Adunay mahitabo nga secret rapture. Mawala kunog kalit ang mga Christians ug matingala ang mga tawo ug kanusa sila mawala og kalit, ibayaw sila og kalit sa dili pa mutungha ang dakong pag-antos. Mo kining gitawag og 7 years of tribulation. Pero kining dako nga pag-antos, ang mga Hudiyo ra kuno ang makasinati niini ug ang mga dili magtotoo. So ang mga Christians bayawon og kalit, kining gitawag og rapture mga kaigsuunan, ug makaikiya sila sa pagdumala sa Antichrist mga kaigsuunan. So makaiskapar sila. And this period following the rapture of the church is called the Great Tribulation. Ug matapos ang Great Tribulation,
kung muabot na ang Armageddon, ang gubat didto sa Armageddon, ug mubalik na ang atong Ginoong Hesukristo aron pildihon ang kasundaluhan ni Satanas. Now, ikaduha nga opinion kining gitawag og historic premillennialism. Pare-pareho ra pod kini sa dispensationalism mga kaigsuonan, except nga ang dakong pag-antos masinatian bisan pa sa mga Christians. So during the tribulation period, makasinati gihapon ang mga Christians niini. They believe the church will undergo or will go through the great tribulation. Ang tanan daw mag-antos ilalom sa mga paglutos sa Antichrist. Now, ang ikatulo nga opinion kining gitawag og post-millennialism. O bisan pagdaghan ang nagtuo sa tribulation period nga masinatian sa iglesia, adunay kining gitawag og preterist view nga kining pag-antos nagahisgot lamang kuno sa pagkabungkag sa Jerusalem ni adtong AD 70. Wala na kuno kitay kalabutan pa niini. Og ilang nakita nga katong pag-antos ni adtong AD 70 mao katoy tulay aron masinatian nato kining gitawag og golden age of the gospel before pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. So before pa kuno mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, mutubo og duro ang iglesia, daghang maluwas. It will be an era of great peace and prosperity. So mo kadto ang tulo ka opinion sa mga dispensationalists, opinion sa mga historic premillennialist, ug opinion sa mga post-millennialist people mga kaigsuonan. Karon unsa may gitudlo sa Biblia mahitungod sa tribulation or pag-antos nga masinatian sa iglesia sa atong buhi nga Dios. Ang Biblia tataw kaayong nagatudlo nga kining tanan mahitabo panahon sa interadvental period or ang kapanahunan between the first coming of Christ and His second coming. Mao kini atong kapanahunan karon. The gospel age will be characterized by both triumph and tribulation. Tinuod biya sa atong kapanahunan karon, ang iglesia nakasinati og paglutos, apan ang iglesia usab nakasinati og kadaugan. Daghan ang naluwas pinaagi sa pagpanudlo or pagpanangyaw sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang mga kanhi kaaway sa atong Ginoo, pero karon nangalagad na sa atong Ginoo. So napildi ang pagkontrolar ni Satanas sa ilang kinabuhi ug bisan pa sa atong programa dinhi sa kahanginan. Daghan ang nakabig, daghan ang napanalanginan, daghan ang kanhi gahi, apan karon nagtestimonyo kanato nga nasabtan nila ang pulong sa Ginoo ug sila nagseryoso na sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero sa atong kapanahunan karon, doon na po'y paglutos nga atong nasinatian. Ilabi na sa media karon nga ang mga Christians gihimong kontrabida. Ilabi na kining issue sa LGBTQ ideology nga ang ilang ginaatake ang Church of Christ. So ang mga pastor nga dili mo kasal og mga bakla og tumboy, kasuhan, unya mapildi, unya silutan ug ipasira ang simbahan. Nahitabo na kini sa ubang mga nasod ug nakita nato nga mahitabo usab kini sa Pilipinas. So mutubo ang iglesia, mutubo ang buluhaton sa Ginoo, but at the same time makasinati usab kini og mga paglutos. Matod pa sa usa ka manunulat nga si John Murray, interadvental history is characterized by tribulation, turmoil, strife, perplexity, wars, and rumors of war. Contemporaneous with this, however, is the universal expansion of the church. Ma-expand ang iglesia. Mga kaigsuunan, mutubo usab ang iglesia. Well, ang simbahan sa atong Ginoong Hesukristo, sumala pa sa sinugdanan sa panahon sa mga apostoles. Nakasinati na kini og mga paglutos. Pero ang iglesia hangtod karon nagmadaugon. Ug katong mga magtutuo ni adtong miagi nga naa na karon sa tapad or sa kiliran sa atong Ginoo, nakasinati na sila og kadaugan. So on the one hand, ang iglesia sa Ginoo magmadaugon gayod, dili mapugngan kini ni Satanas, mutubo gayod ang iglesia sa Ginoo ug ang pagpanangyaw sa ebanghelyo magpadayon gayod.
sama sa liso sa mustasa, magsugod kini sa gamay apan mutubo ug mudako kini, sama sa libadura mga kaigsunan, bisag jutay ra kini makaapektar sa tibuok tinapay. On the other hand, during this interadvental period, ang iglesia makasinati usab og mga paglutos ug mga pag-antos. Sukad pa ni adtong gilansang si Kristo didto sa cross, sukad pa sa kapanahunan sa mga apostoles, daghan kaayong mga pag-antos ug mga paglutos nga nasinatian sa church. Mark chapter 13 verse 13. Ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako, apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan maluwas gayod. So dunay mga paglutos mga kaigsunan hangtod karon. John chapter 16 verse 33. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Praise God. 1 Peter chapter 4 verse 12 to 13. Mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inig padayag na sa iyang himaya. So katong kay imagine nga ang Christian life walay pag-antos, walay paglutos, nasipyat kamo. Kaysa tinuod lang dumtan kita sa kalibutan. Matthew chapter 5 verse 11 and 12. Bulahan kamo kung biay-biayon og daog-daugon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mao nga ang giingon ni Pablo sa Buhat 14:22, kinahanglang moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sama sa mga kasakit nga gibati sa inahan nga nagbati nga hapit na mga anak, ang iglesia sa Ginoo nakasinati na og mga paglutos ug pag-antos sukad sa pagkahimugso niini, pero magkagrabi kini sa hapit na mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Ug gumikan sa mga paglutos ug pag-antos mga kaigsuunan, daghan ang mutalikod sa atong Ginoong Hesukristo ug magpabilin sila sa kalibutan. Matthew 24 verse 10. Ug daghan uniya niadtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo, magbudhiay ug magdumtanay sila. Subo kayong pamalandungon mga kaigsuunan. 2 Timothy chapter 4 verse 10. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang paghigugma niining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. So sa panahon pa ni Pablo, duna nay mitalikod si Dimas mga kaigsuunan. Matthew chapter 13 verse 22. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug dugang pa mga kaigsuunan, sa dili pa mubalik ang atong Ginoo, magkagrabi ang pagkadautan sa kalibutan. Ang giingon dinhi sa Matthew chapter 24 verse 12, ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tawo. So katong abomination of desolation gitagna kadto ni Daniel mga kaigsuunan, ug una kadtong natuman sa kapanahunan ni Antiochus Epiphanes ni adtong 168 BC, ni adtong nagpatukod siya og pagano nga altar sa sulod sa templo ug naghalad siya og baboy didto. Apan usbon ko sa wali ni Kristo didto sa bukid sa Olibo, gipasabot niya nga anino ra kadto sa mas grabe pang pag-antos nga masinatian sa Jerusalem sa umaabot ug nahitabo kini ni adtong AD 70. Ug bisan pa katong nahitabo ni adtong AD 70, anino ra gihapon kadto sa pag-antos nga magkagrabi hangtod nga mutungha ang Antikristo sa dili pa mobalik ang atong Ginoo mga kaigsuunan. 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 and 4 ang giingon dinhi, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa,
sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios, ug dili pa mutungha ang tawong yawanon, mao kini ang Antichrist, nga gitagana lang sa kalaglagan. Supako niya ang tanan nga gipakadios o gipakabalaan sa tawo. Himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani, musulod ug mulingkod siya sa templo sa Dios ug ang kuno niya nga siya Dios. Now, sa katapusang panahon, mga kaigsuunan, sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo, adunay dako kaayong pagtalikod sa iglesia sa Dios. Mao kini ang interpretation sa Daniel chapter 7 verse 8. Gisud-ong ko ang mga sungay ug unya diha sa ilang taliwala miturok ang usa ka gamayng sungay ug nangaibot ang unang tulo ka sungay. Kining sungaya may mga mata nga sama sa mga mata sa tawo ug may bakba nga nagsultig pulos hambog. Mao kini ang Antichrist ug gumikan sa pagtungha sa Antichrist, daghan ang mabackslide, daghan ang ma-discourage ug daghan ang muundang og pangalagad sa atong Ginoo. Daniel chapter 7 verse 21, sa pagtan-aw ko nakigubat kini sa mga balaan ug kini mibuntog kanila. So daghan lagi nga mga identified as members of the Church of Christ ang mutalikod sa atong Ginoo gumikan sa mga pagantos. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 2 hangtod sa 3. Gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin nga mao ang yawa o Satanas, o gigapos kini sulod sa 1,000 ka tuig. Gitambog sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw, unya iya kining gisirhan o gitrangkahan aron ang yawa dili na makapanlimbong sa mga kanasuran hangtod nga matapos ang 1,000 ka tuig. Tapos ni ana, buhian siya sulod sa mubong panahon. So karon limitado pa ang aktibidades ni Satanas. Limitado pa karon. Pero sa hapit na mubalik ang atong Ginoong Hesukristo, magkagrabi ang iyang aktibidades ug daghan kayo ang mailad niya, mga kaigsuunan. Kung ang pagkatumpag sa Jerusalem anino lamang sa mga pag-antos nga masinatian nato sa katapusang mga adlaw, now unsaon man nato pagkinabuhi niining kalibutana? Giwarningan kita, mga kaigsuunan, nga dili kita magpakisayod kung unsa ang mahitabo or kanus-a mobalik ang atong Ginoong Hesukristo apan giwarningan usab kita nga mahimong magmabinantayon sa mga panghitabo sa kalibutan sa dili pa mobalik ang atong Ginoo. Makita nato ang magkagrabi kaayo nga pag-antos sa atong kapanahunan karon, pero musamot kini og kagrabe sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Now, mulahutay ba kita? Mupadayon ba kita? Dili ba kita ma-discourage, mga kaigsuunan? Mahitabo ra ba gyud kining Mark chapter 13 verse 13? Ug dumtan kamo sa tanang tawo tungod kanako, apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas gayod. Nagakahitabo na kini karon. Kung Christian ka, katawaan ka sa mga tawo or dumtan jud ka, bisan pa sa imong family members. Pero magkagrabi kini sa dili pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Verse 24, sa panahon unya human sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Verse 26 hangtod sa 27, unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tawo nga moabot nga may gahom ug himaya, ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Now, unsa man ang imong duty, igsuon, kinahanglan nga magmabinantayon ka kanunay, kinahanglan nga mudot-dot kita sa Ginoo, mu gakos kita sa Ginoo ug dili kita mubiya kaniya, magpabiling matinud-anon sa pulong sa Ginoo ug magpabilin nga musalig kita kaniya ug alang sa mga kahigalaan nato nga wala pa makadawat sa gasa sa kaluwasan. Kung moabot kining mga panahona, unsa may imong iatubang sa Dios higala. Kung ablihon na sa Ginoo ang libro niya aron hukman ka sa tanan nimong gibuhat, adunay libro ang imong kinabuhi nga giandam sa Ginoo nga didto na record ang tanan nimong mga binuhatan. Unsaon man nimo pagatubang sa Dios nga ang imong record klaro kaayo higala, nga hugaw kaayo.
Wala kay paglaom nga mapapas nimo ang hugaw nga record. Gikinahanglan nimo si Hesukristo. Ang iyang dugo nga mo'y mupapas sa tanan nimong mga sala ug ang iyang pagkamatarong nga mo'y igasulob kanimo basta paghinulsol sa imong sala ug salig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo ang bunga niini, among gipangayo nga dili kini baliwalaon sa tanang naminaw karon. Adunay kapasayloan kanimo, adunay kaluwasan kanimo, adunay tinuod nga kalinaw o Dios. Hinaot nga tuuhan kini ug saligan kini sa mga katawhan. This we pray in Jesus name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.